Hello, what's up guys? Balik isa ta mag road trip ta diri sa Claveria sa Miss Oriental. Sa mapa na ako'y nakita nga dalan padulong sa Patrocinio, Diversion Road siguro tawag ani. Okay, sa mapa o pa may pangalan. Pakita lang nako na ro sa mapa. Give-view na ko yung street view ana. Tsada siya og dalan simentado na, then tsada og view. Ato nang agian padulong ta sa Patrocinio, gikan ta diri sa poblasyon Claveria. Tara, let's go. Alright guys, first time na ako makaagi diri. Eh, simentado ta na, nakita na ako sa Google Maps. Kaya atong tanawon. Time check, it's 1 PM. Sa baka. Guys, downhill. Wow, ada kay viewing ani ba? Simple ra kay nga view. Wow, downhill gid siya. Bidahon nung dahil kinidiri kung padulong ka dito. Ay, mga bamboo. Slow down lang yun.
sa Claveria, nakaagi na ba mo dire? Kaya ako first time pa ko dire. Wow, sadaging ko ano? Dalan guys. Tsada buging view. Sa Kanangkaan Elementary School unahan. Woohoo! Countryside kayo ba?
Wow, tsada gid guys. Okay guys, niunong ko tanaw na to. Wow, dahil ora dito sa Pikas ang dalan katong main road, route 955 dire ni sa Pikas. Makita rin yung sa mapa kaya ako nang ibutang tsada kayo mga saging ng tanong. Oh. Ara, mingaw kayo. It's 1 PM na. Balik na road trip. Napay rough road gamay. Ambot asa kanitaman ng rough road. Pero tsada kay view na. Wala pa niya siya na human. Dol na tas patrocinio nga eskwelahan. Oops. Medyo bikil siya guys. Madlo kay basig masangyad ang sakyanan. Wow. Slow down lang ta. Hehe. Simentado na diyon na ano.
Anang kuhanan sa motor. Wow. Woo. Oops. Slow down ta. Gila eh. Bigyan guys. Madlo ko makuha ng sakyanan ba. Igaw ang ilalom. Slow down lang taka na. Eskwelahan naman oh. Nang naigate. Wow, tsada kayo. Dahay. Dahil wow, worth it gyapon nga road trip guys. Samot na magmotor mo. Sada ganyan yung experience. Na-eskwelahan man yun. Patrocinio High School. Doon lang dito sa highway.